Loves. Sus, unsa mo kaya pisapas mo ka diri nga. Nagpahangin ko diri sa kalubihan nato ba? Ay, kanang ayo lang jud kayo kung mood my loves. Ay, himala. Kanang my loves, my loves. Kabantay ka tong bag-o na tong silingan. Ikan abroad ba? Pagkatsismosa lang yun nimo. Dili, magdud kanang naalam jud ko nabantayan. Kato ba katong Asa tugtog kilid sa tong balay? Katong amahan ug anak. Ay, kato single dad. Oh, kato ba? Di ka man nag Saudi America. Di kanang cute pa jud kaayo. Ay, kanang ang bata. Dili ang papa. Nya kanang nabantayan ako ba kanang dako kaayo og lawas jud. Ang papa? Ang bata, himsog kaayo. Aw, tarong ba? Kanang kon kanang lumi siyang kumot-kumuton. Ay, Ang bata. Ang papa. Kanang pwede ba kato nato siya nga mahuwaman, no? Mahulman. Ah, ang bata, mahulman. Dili. Ang papa. No, niyapag din juga anahan, niyapag. Sa nayabag ba oy? Nya Oo, kanang kanang ako apa yung kanang ako ang nabantayan ba na Eh, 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 sa ba Kanang- Ika, ika ba? Sobra, sobra na ka, sobra na. Kanang malat nakita jud lagi nako lagi malat kanang dako jud kaayo jud. Kita Sa- jud sa- ako pagkaganina jud dako jud kaayo as in. Dako, dako kayo. Dako jud kaayo. Matay binuang man. Eh. Sa binuang nga. Tinuod man jud dako man jud kaayo. Ay sus, akong duha ka mata. Nakita nimo sa duha ka mata? Dako kayo. Oh, lagi. Matay. Si matay. Anhi ra gyud ma makita gyud nimo unsa ko masuko. Unsa may kasuko nimo? Nagkilig-kilig pa ka anang single dad. Ha? Gikilig ka mayo. Maor jud na imong giduol diri nako nga ana na na silingan dito ba kanang kuan kanang amahag anak kanang kanang single dad ba gyud. Sus, ika ba? Basta trip kay ka. Eh, ay, basta trip ika sobra na ka. Di ba kag minyo na ka, di na ka magtanaw-tanaw anang uban. Kasi, kano, sa gigamyan, gigamyan ka niya ako, ha? Na, sobra na ka, Kano sobra na ka. mutana mga Kep, kep. obvious mo na kaayo. Kailan ba ba nagipangutana? Nya, ma, mutanaw di ka ng lain, ingka nga. So, dako kay, miyati. Masuot ka ng pirting pagkadako, ah. Unsa may dako ba? Hmm? Hmm? Ito, basig na, maputlan ti kag liyo. Unsay dako, unsay dako? Hmm? Ang bukton sa bata, dako kaayo. Lami kay bira-birahon. Magsilos man Ay, ka ay, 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 bukton. Mo din nga anak ka bukton di ay. Mo din nga anak ka nga bukton. Kay ba kung ano magsilos ka kay perte ng imuha mura na kuya mo sa bata. Ay, maninood ba? Mura, di ba yan kuya mo eh? Mura binig kumagko.